Do, mga hapon Pilipinas, no? Putang ina. Katanaw kong TikTok ganiha. Nanapoy ni ingon nga i-disqualify daw si Bongbong Marcos. Putang ina. Hinababoy nyo na nga yung bayan natin. Natong nasod, inyuhan na ganing gibaboy. Ya karon babuyon pa nyo sa makadaghan. Atong batas dari sa Pilipinas, walay ayo. Pumunay klaro. Kini mo itimanin ninyo. Usa ka piniriso ha. Si Laila de Lima usa ka piniriso. Nya pwede pamudagan ka senador. Putang ina naman. Grabe. Pila ka tuig na nyo gibaboy ang Pilipinas. Gusto pa nyo babuyon pa og usab. Yawa. Wala pa gyapon na desisyon na ang kaso ni de Lima. Dapat kira sa de Lima gibitay na na. Ang mga kauban na mo nang mga kauban na Senado. Nya karon gusto pa nila ipa-disqualify si Bongbong. Naks naman. Ako dili ko voters ni Bongbong ha. Ako lang nakitaan. Anong ingon ana man ang pamalaod sa Pilipinas. Sayang kayo ang mga tagas nga mga grado nga wa nila gamit lang ilang kabugo o kadalo. Adik ng Pilipinas tulak. May kumuha pang kakampi. Putang ina pisting yawa. Bisaya ko, animal. Buisit na buisit ko. Yawa kayo. May pagkahoy lagi sa inyo ah. Napay pulos. Pero kamong naglingkod ya. Kanang mga senador nga mga buaya kayo. Pakyo ninyo. Oh, pabutan nyo ang sunod video nako. Kamutan na mga salbahis na dia. Kung pwede pala lagi mo file og kaso ang pobre lagi. Kutdan ti mo ta nag-file og kaso ba. Nayawa mo. Mga kurakot mo, kapoy na mig panarbaho sa aning panarbaho aning uma. Sige mig uma aning yuta nga dili amo ah. Paundangon palayason mi diri. Karon balik na pug og pananom diri. Nidagko na lang mga kahoy nga ako ang gipang tanom. Unsaon man? Nakabus man mi. Nagantos man mi kipitos og kapait sa pagdumala nyo sa Pilipinas. Nya karon magpabaga pamugnaw diang mudagan pa mo. Yawa mo mga animala mo. Buisit. Kapay drilon, pakyon mo yawaa mo. Kapay bugo nga lini, parihar mo lami mo ipampako ba. Timan eh. Ug mahitabo manggalinang ma-disqualify ang si Bongbong bisig dili ko voters niya. Ako dili ko diehard voters niya. Wala ko gibutuhan, wala ko gikampihan, wala ko ni buto miskin ka isa sa akong kinabuhi. Timan eh. Magkagubot yun yung Pilipinas. Oh. Ako wala ko grado, wala ko kahuman. Tungod sa sistema dari sa tumbayan nga bulok na. Bugok pa. Pang ina. Pakyo. Oh. Gikan sa Bisaya gikan sa Bisaya. Pakyo ninyo. Ludluod ra mo mga yawaa mo napay pasana ul sana ul. Pang ina mo. Yawa mo. Bantay lang yun mo. Pabutan ninyo. Pag dahil mag-comment ano ako ang reaksyon diri. Sa TikTok may kusogro no. Sa TikTok na ko ni-upload. Pakyo putang ina mo. Mga kawatan mo kusog kay mo mamaliktad og kusog kay mo mamaliktad og kaso. Kusog kay mo file og kaso nya dili nyo kaya patunayan. Tang ina mga bugok mga yawa mo. Salot mo sa Pilipinas, mga adik mo, mga animala mo. Istingyawa, lami kayo mo pambitayog buhi ba? Lagi? Ah. Ipaabot ni senyor ah. Kung kinsa may nagunit ang kaso ni Laila de Lima. Putang ina mo. Pakyo. Mananom sa ko. Pag mananom ko, may pangkahoy sinyo, kaya napay gamit. Makatag pagkayuhan sa tao, makatag paghangin. Ako, pobre ko. Nananom ko diri. Balag dili na ako ang yuta. Ipapahawa ko diri. Puno na ko nagtanom diri. Ipapahawa ko. Isiradaan. Karon wala na po nilagi atiman. Mananom na sa kog balik. Sakit kay sa kong kasing-kasing atong niagi. Puno nagtanom yuta diri.